sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog dining santos nga misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga nagbuot ka, nga ilansang sa krus ang imong anak, tungod kanamo, aron malingkawas kami sa gahom sa kaaway, itugot kanamo nga imong mga alagad, nga makadangat kami sa grasya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod, ni adtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milabnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa, wala ako maunsa, ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako, nga dili gayud ako maulawan, ang mulaban sa akong katungod, ania sa akong duol. Kinsay makig-away kanako, magdungan kita pag-adto sa hukmanan. Kinsay akong kaaway, pauduula siya kanako. Mitabang kanako ang Ginoong Dios, kinsay maingon nga sad-an ako. Mga dunot silang tanan sama sa bisti, ug gutguton sila sa tangkog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, diha sa imong dakong ugma, tubaga ako. Ginoo, diha sa imong dakong ugma, tuwaga ako. Tungod kanimo gianto
hinapos ang akong naong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang kasilag alang sa imong balay, nagaut-ut ka nako. Ug ang mga insulto kanila nga nangulipas kanimo, natingob diri ka nako. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang insulto nakasamad sa akong kasing-kasing, ug naluya ako. Nangita ako nga may maluoy unta kanako, apan walay bisan usa mga maghupay, ug wala ako'y hikaplagan. Hinuon gibutangan nilag apdo ang akong kalanon, ug sa akong kauhaw gitagaan ako nila og suka aron imnon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Daygon ko ang ngalan sa Ginoo diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat. Tan-awa kamong mga maobsanon ug pagsadya, kamo nga nangita sa Ginoo, malipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa kabus, ug ang mga iyaha nga gigapos dili niya tamayon. Ginoo, diha sa imong dakong gugma, tubaga ako. Ang mga pulong mo, O Ginoo, maglikod unta sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon Himayaan ikaw, ikaw, O Ginoo. Ang usa sa napulog duha katinun-an nga ginganlag Judas Iscariote miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong ihatag kanako kung itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan kasalapi nga sinsilyo ug gihatag kaniya. Sukad niadtong adlawa, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Sa unang adlaw sa pangilin sa paan nga walay patubo, ang mga tinun-an miadto kang Hesus ug nangutana kaniya, asa man nimo ipahikay kanamo ang panihapon sa pangilin sa pagsaylo? Si Jesus miingon kanila,
adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras, ang akong mga tinun-an ug ako magsaulog sa pangilin sa pagsaylo didto sa imong balay. O gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila o gihikay nila ang panihapon. Sa pagkagabi si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan ug samtang nangaon sila miingon si Jesus, sultihan ko kamo usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, ang nagtuslob sa pan uban kanako, niining panaksan, maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot sila or siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo pa lang untag wala siya matao. Si Judas ang mabudhion mingon, magtutudlo ako ba ang gipasabot mo? Si Jesus mitubag, giingon mo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa ka dako nga question mark tingali ang atong mahuna-huna ngano nga si Judas nakahimo pagbudhi ni Jesus nga sige man unta sila kuyog nya nibiya man sad si Judas sa iyang pamilya, gisunod man niya ang requirements nga moingon biyai ang tanan og sunod nako. Nya nakahimo pagid siya pagbudhi ni Jesus. Hibaw mo ngano? Nibiya man sad siya ni kuyog siyang ni Jesus, gani faithful kay siya, gitagaan sa to siya gahom, nakapapahawa po siyag mga yawa, nakaayo sa siyag mga masakiton. Pero, at the end, nakabudhi siya ni Jesus. Nakaapo yun ba? Nikaon sa siya tipo ni Jesus. Marabag, makaingon ta, ano ba kano nga? The best naman ta kay itong ilang relasyon, nganong nakabudhi pamanggid si Judas? Ang say rason. Ang wala pagbiya ni Judas sa gugmas kwarta. Nibiya siya sa ilang balay, nibiya sa siya sa iyang ginikanan, nibiya po siya sa iyang mga igsoon tingali, hasta sa iyang trabaho, nibiya siya, pero doon na siya iwa biyai ang gugma sa kwarta. Giling niya mong tupad. Ing nawa na ka mahigugma sa kwarta. O na. Bisag unsaon panatog simba, bisag unsaon panatog nobina, kakarong gabi kuyog na sa taaning prosesyon sa mga santos, mga pasos, di man ang mga santos ang tanan, basta mga rebulto sa mga involved sa kinabuhi ni Jesus. Oh, Jesus. Ang resulta, mubudhi lang yapunta ni Kristo basta dili ta muundang anang gugmas kwarta. Moto nga si Judas natintal gid siya kay nahigugma man gud siya sa kwarta. Nya gideclare na muna ni Kristo nga nag-ingon nga wa gyoy
tao nga makaalagad sa duha ka agalon. Ingon siya, dili ninyo pwedeng alagaran ang Ginoo ug ang salapi. Itaraba, usahay, muanhi ta sa simbahan, musimba ta ang atong pangayoon sa Ginoo, tagai ko kwarta. Murag daghan-daghan gid ana nga magsiging Ginoo in town, makatrabaho na unta ko, Ginoo in town, ma-increasean unta ko, Ginoo makadaog ta ko sa loto. Kay daghan na kay kog bayronon ana. Mao na kuyaw kayo. Na may daghan ana nga magsigig alagad og simbahan. Aapil na gud mi ana gud, di na lang nato na iadtog lain kanin nagwali. Ana. Lahi nang mangita kag kwarta, lahi sa nang mahigugma kas kwarta. Doon na sila'y kalainan. Naay mga taong kugihan kay mo trabaho, kugihan kay magnegosyo, daghan kay sila kwarta nga ilang makuha, pero wa sila mahigugma sa kwarta. Ana. Munang ningon si Kristo, trabaho gyud maayo. Pagkugi gyud, ayaw pag tinapulan. Pero ayaw lang paghigugma sa kwarta. Diri sa atong unang pagbasa, gisgutan diri kinsa ning manluluwas. Matud pa diri, gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti aron mahibalo akong mudasig niadtong gikapuyan. Kinsa man ning gikapuyan? Kanang mga tao nga nagsigig pangitag kwarta. Kunya nahigugmas kwarta. Mo na sila'y gikapuyan. Kanang tao nga nagsigig kugi pagpangitag kwarta o trabaho pero wa mahigugmas kwarta, mao na sila'y makadasig. Makadasig sa gikapuyan. Ano bang dili bitaw kay kaatat sa kwarta? Makadasig yun ka. Kay katong tao nga kanang nangitag kwarta unya nahigugmas kwarta, mailhan man na nimo unsa may mahitabo ana nila daw dili manghatag. Mao na kapuyon gina sila kay magsige man nagprotektar sa ilang kwarta, sige gina sila panalipod sa ilang kwarta, mag-ihap na sila kada gabi, lagi nang balik-balik og ihap ana, check upon gina nila kanunay. Nya ang katong mga utang ilista gito nila maayo, ang lista nya naam sa tuy gamayng interest kwintahon sa na nila, napag yung mga pizza kanus ana nila kolektahon ana. Nya ang katong dili nila makolekta pilay charge nila ato, kapoy kay na sila, kapuyo na sila ana. Pero kaning mga tao nangitag kwarta unya wa may gugmas kwarta, sige ra naghatag way kwinta-kwinta, o di relax kayo. Lingi ano sa di mong tupad na sige kag kwinta. Sige kwinta. Naasay daghan kay nagtrabaho, siging kwinta sa ilang sweldo, kwinta sa ilang overtime, kwinta sa ilang bonus nga dawatonon, expect ana mga increase. Kwarta lang yapon, mo nang kapuyo na sila, kusmo na sila naong usahay. Mo report na labi nagdili ihatag ang ilang sweldo nga gi-expect, magkusmo ang naong na bluos lang nagpanglibak sa ilang amo. Ana. Nya ang ilang amo kay ang pare man, siging libak pare. Na daw kay ni paria, daw tuag ihakop tanang kolekta, ang daw ana. Sige kana. Muna kapuyo na sila, maghinuktok na sila basta mo serve sa simbahan. Hinuktok. Panid-iyo niya ning ato mga staff din eh. Kailaman mo anak nila, panid-i. Ayaw lang sa kaigsikiti, kanang paantawi lang ba, maghinuktok gani na, kana, gibugatan na, gikapuyan. Wa na sila madasig, kay ang pari nga na-assign din eh. Zaman.
way ikahatag. Nga naman, kay ang parisyoner, wa magsigighog, kolekta. Ang salig raman tas kolekta ninyo, God. Wa man ta magkuana na, salig raman tas kolekta. Nya, og di na mo muhog sa kolekta. Sa may ihatag na to, ana niyang 40, pila ni kabuk atong tao din 46 kabuk. So, daghana. Nya, mukaon na, dagko ra ba sa nagkaon? Sa kaon palang daan. Oy, nadi ko'y announcement ninyo, ni decision ni, wa na mi snacks karon. Kay mag-save ta ba ka ng mag-economize. Kay lisod kayong panahon mo nang decision mi wala na snacks. Nya wala na sad mi i-provide nga unsa to wala na kadtong mga coffee nga 3 in 1 ana wala na kadtong mga gatas, mga Milo wala na. Amo na nang gitangtang. Nya katulo na lang gyud mo kaon. Nya limited sad ang kaon. Tanawa di ba sunod mga buwan managluspad na ning naong aning atong kuan kaning atong mga staff dinhi. Pero ilhan na nimo bisag magluspad pero madasigon aka na wa na mahigog mas kwarta. Sunod ani namo moingon nami katunga na lang ha sa inyong allowance mo atong ihatag kay wa man ang nanghogs kolekta katunga naman lang sa kolekta na to. The usual. So agad-agad lang kita anis ka manggihatagon. O kamo san mga parishioners, o wa san mo mahigog mas kwarta, murag wa gyud may problema kay ana kay muhog manggid mo kolekta nga kinadak-an ninyong hulog, no? Mingaw dayon basta kana na. Asa pamusan nom. Basta kana na hisgutan. Nguna mga igsoon kanus ata makadasig kundi nata mahigog mas kwarta mahigog man atas pag-alagad sa atong isig katao. Si Kristo nakadasig yun siya kay ang iyang gihigugma, ang iyang isig katao. Bisan pa mismo si Judas nga nahibaw-an na ni Jesus nga magbudhi niya pinaagi og dawat og suborno nga kwarta. Iya lang yapong gihigugma. Pakaon lang yapon niya. Gipatuslob pagid niya sa panaksan nga iyang gikan-an. Kana bitang magsaw mo panaksan, kasuway na mo ana ka mo mangaon mo. Dungan mo tuslob dito. Ana, share mo anang sabaw. Labing kay mo tan-awon. Naay magtiayon nga akong nailhan, di lang ko musultis ngan. Sukad ko no pagkasal nila, usa ra gina ilang plato. Kinsa ninyo anay gabuhat ana dinhi taas ang kamot. Oh, iyahay kaon mo. O nang di gyud kakaon ang usa kun dili mo abot tong usa kay usa ra may ilang plato. Bisan pa kunog mag-away sila kay mag-away man ganang magtiayon, way tingganay usahay kunog moabot pa ganig tagsa ka semana wa sila tingganay pero sao lang yapong plato. Bisag mga to pa na sila mga kumbira kanang mo tambong sila anang mga hikay-hikay usa ra gid na ilang plato ila gid nang giagrihan nako cute sana all. Kuyawa kano ang pari og madri ba usa na lay plato Indota katanaw no makadasig na dili inspiring kay na makadasig gid na nga nasa ko'y nailhan nga managtiayon sila sa nagsulti pero wang kumutupad nila higda. Pero katong nung magsaog kaon naka-observe nako many times nilang duha. Ako'y nibuyag. Ano magsaog man muna may daghang plato? Ingon din sila nga amo gining agreement father. Nakaingon ko sana all pero nay usa nga niingon nga naa sa kuno sila agreement. Cute kay ba? Di gyud kung manghigda sila, di gyud katog ang asawa basta dili mag-unlan sa bukton sa bana. Naa mo ana? Brad, naa mo ana, Brad? Bahala ka takilid hagi mo. Pero naa ko no, di gyud kuno siya katog basta di mag-unlan sa bukton sa bana. Unya nahitabo man nga kining asawaha palaaway kay bana. Perti man gyud ka palaaway. Ang bana, mo istorya ginana mo hasta in public kay barkada man niya na.
Mo istorya gid siya nga mag-aw di siya tinggan siyang asawa usahay tagsa ka semana usahay duha ka semana pero inighigda na muunlan gis iyang bukton lami ako nung luukog diretso kana kanang wa katinggi ba niya muunlan gyapon sa imong bukton ingon siya lami ang luokon lagi pero saon man gyud agreement man ninamo ana ba sinaganang di nakatinggan nya muunlan sa imong bukton talagsaon nakoduna gidi ay mao na siya gitawag og Dios nung kinaiyang nga dili masapawan sa mga kahuyangan do nagyoy sentro ba ug mao na unta itong buhaton nga mo sentro kita ni Kristo kana bang makaingon kita ba maging sino ka man mamahalin kita ana ba no mao na matud pa diri sa atong kana ganing sani atong tubag sa Salmo Ginoo diha sa imong dakong gugma tubaga ako pulos ta mga makasasala pero milaom ta nga ang dakong gugmas Ginoo dili mo ila sa atong mga sala mutubag yapon siya mo tabang yapon siya nya mao sa dunta na atong batasan nga dili unta ta magpadala sa atong kahuyangan labi na ng gugmas kwarta kay mahimutang daw mahimutang isipan mahimo pagitang kriminal kanilang rong ato mga nasod nga naggubat tungod man as gugmas kwarta nya kinisang ato din hirong nasod nga siging kinawatay anang kwarta nga di ra bagyod mohonong og pangawat bisag purti na natong lisurab mangurakot lang gyapon sila tungod gyapon na gugmas kwarta nya di ra ba na matagbaw ang gugmas kwarta basta nahigugma na kas kwarta wa na nay limit tuay limit sa una thousands ray kawaton karon millions na sunod bilyon na sunod trilyon na ang kawaton perting dagko ang kwarta kawaton way katagbawan kanindot unta kung ang inyong higugmaon ang simbahan karon ang imong gihugs kolekta piso pa sunod gatos na sunod 1,000 na sunod milyon na sus ngiga ka namin ako ang atong treasurer makadawat og usa ka bandol nga 1 million nya gihugs kolekta kuyapan siguro no igana ba la kamong tigsibot ug makasinati mo nga gihulgan ang imong sibot og usa ka bandol nga 1 million nga usa ra man ka bandol nga ingon ani tingali nakataas inani magsapaw-sapaw ba ana ihog sa sibot masud man gina unsa inyong bation og hulgan mo og 1 million di na tingin mo muhatod sa sibot dire mo ditso siguro mo lakaw ngadto kana kung hudas ka mo ditso kag lakaw ngadto asa naman to gada sibot sunang ka 1 million lakaw tingin ka ngadto kung hudas ka pero dili ka hudas wa ra na nimo relax ra ka i-remit ra gina nimo dire adto na sa nas treasurer ang problema yun sa ilang bation pero luwasan sila maatot sa kwarta ihatag ra gina nila sa pari ari na sa pari ang problema pero wa gyud maatat sa pari ihatag ra gina nagbalik sa katawhan ana no nya sa inyong paminaw mao kanay buhatos pare wa mo musulti gaduda gid mo nako de ay sos kanang ato istorya kinsa go sa tay mo hog ana galisod mangganig 20 pesos lata pa mangani iso kana na bang 1 million ginay manindog na ta mga igsoon nagkaduol na ang Paskos pagkabanhaw sa atong Ginoo nga nagantos alang sa atong kaluwasan masaligon kitang muingon Ginoo dungga kami Ginoo dungga kami nga sila nga bunyagan unya sa Pasko sa pagkabanhaw magtubo unta diha sa pagtuog kahibalo magampo kita sa Ginoo
Ginoo dungga kami. Nga sila nga walay mitabang og biniyaan, hatagan unta sa mga panalangin, sa kalinaw o kasiguruan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nagantos sa kasakit o pagtintal, malig-on unta sa grasya sa Dios, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga makakaton unta kitang tanan sa paghikalimot sa atong kaugalingong kaayuhan, aron magbansay kita sa gugma alang sa atong kaigsuunan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Halangdong ti Filocamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga naguna kanato niining kinabuhia, makasinati na sa mga kalipay dito sa langit, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Makagagahom og tunhay nga Dios, dawata ang among pagampo nga gituboy nga nha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take, O my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niya santos nga simbahan. Dawata o Ginoo nangamoyo kami ang gasa nga among gihalad kanimo. Di makadangat unta kami sa kinabuhing tunhay dinhi niining mga misteryo sa pagpasakit sa imong anak nga among Ginoo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaa sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo, kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway,
ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaomon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga Kalawat kanimo, panipamulong lamang mamaayo. mamaayo ako.
the Lord, He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Sing His praises, magnify the Lord. The angel of the Lord, He comes from those who fear His name, to save them and deliver them from harm. The lions roar with hunger, we laugh for no good things. No wonder then we praise Him with our song. Let us exalt His name together forever. I sought the Lord, He heard me and delivered me from my fear. Let us exalt His name together forever. Sing His praises, magnify the Lord. Oh, sing His praises, magnify the Lord. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, tuguti kami pagtuo sa hingpit nga imo kaming gihatagag kinabuhing langitnon pinaagi sa kamatayon sa imong anak ug liguna ang among paglaom sa iyang makaluwas nga gahom pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kaluoy. Nya mahitabo ra ni kundi gid ta mahigugma sa kwarta. Salamat sa wa mahigugma kwarta nga nipalit na tog slots padayon. Kutobra ni karong Domingo ang atong mga slots. Ang atong grace niabot ng atong halin og 190,456 ka slots na pay 509,544 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,343 na ang atong nadawat. Ang ato sad nga PPSC Part 2 niabot nag 15,872 ang atong halin na 514,128 ka slots na available tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge na tag 16,311 pa ang atong nadawat. Ang ato sad nga DPR para itukod og mga balay niabot nag 57,086 ka slots. Makakover na ni siya mga 80 kabalay. Nya 18 pa ang atong nahimo. So pila pay kuwang? Pay mga 62 pa kabalay. Kana pa sa itong trabaho uno na. Nya ang atong mass wedding ha, ayaw nyo kalimti, karong July 18, 82 pa ka couples ang atong na-register. So nagkinahanglan tag 163. So pila pa na ikuwang? 81 na lang. Muna. Laruha ginagkumbati ha. Nya ang atong schedule sa pangumpisal din karong Huwebes Santo magsugod na sa mga alas 9 buntag hangtod alas 12. Nya Bernes Santo alas 9 buntag yapon hangtod alas 12. Ang sa Sabado Santo alas 9 buntag hangtod alas 12. Pero ugma sa Huwebes posibleng doon natin pangumpisal inig kagabi human sa atong misa. Napasatay pangumpisal hangtod tingali mga alas 10 bas gabi. Tanawa lang sa atong schedule. Nya karong hapon o karong gabi mao ang atong pasos. So hangyo una ko mong tanan nga manimba o sa atas alas 6 o na mukuyog sa pasos. Kay narabay uban adto ra sa pasos mukuyog nya di mo simba. Una sila yung mga hudas.
Mas interesado ra sa pasos, dili interesado sa misa. Ana ha? Sige. Manindog na ta. Nagtindog naman di mo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.